5 a.m. in the morning. Sayo kayo may nang matakaron kay mag-sunrise mi sa beach ni Takya. Hi! Magtimpla sa miyaw kape ba yan? Para naidalon dito kung painit pa. Tanaw na to kung nindot ba ang sunrise karon. So karon Takya, okay ba karon Takya? Think so. Yeah, we'll find out pa yan. Let's go, tanaw na to ang sunrise. Kape. Tawa to suga. Morning, wadto na mi karon sa bye-bye. Kahiligan gyud namo ni karon ni Baro mag sunrise. Sakto pod na off namong duha, so og nibalik ang kasinag Sa adlaw. sa adlaw. May sa kape ba yan? Hello, bayan. Come on, Takya. Come on, Baro. Ready? Mura ka naka-upon ba? Paghinay, third. Got that one ba yan? Indot kayo ang one ba yan ng sunrise. Ha? Isa. Kita kaya? Mag-explore si Dora or si Dora the Takya Explorer.
asaman ka na. Uy! Hadlok na ito di ay. Dito lang ka, oh. Nahadlok sa mga takya. Dali, dali, dali. Nama mana? Si takya na exercise ba yan? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing Salamat sa pagtanaw, bayan. Bye!